Deres! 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 Oh, unsa man? Pagluang na dito! Ay sus si mama, uy! Niya paganita diri giubra. Manugo na pud. Sige lang panugo. Gamer! Makabusog na mo yung tabanan! Kay nga man, mabusog pud ay ka nang gigunaguna nimo dira. Ay, sus, Deres! Ayaw ka naman pagdamag-damag sa iyong girikanan! Ay, dili ba mo mabuhay kung ay pa mo at tibalay sa gagmay pa mo! Kura kay mo, palang ko na, tumag-dumag dahil mo sa pagdagko! May pag-giiksa mo sa sapa sa gagmay pa mo! Deres! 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 Piskat! Hoy, Deres! Kung di ka man mo tumag-tumagan! Ay na naman ko nagsigit sa imuha! Ah, ug mutubag ko masuko ka unya og dili ko mutubag. Masuko gyapon ka.